Gipabakwit sa mga responder ang daghang residente sa Jade Valley Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City kagahapon sa hapon tungod sa hulga sa baha hatod sa siging ulan nga epekto sa trough sa low pressure area ug pagkagabi mitaas na ug maayo ang tubig baha. Gisulod sab sa mga rescuer ang San Rafael tungod nagkaanam og kalawom ang tubig baha sa lugar. Gibaha sab ang San Antonio, Bacacab, Barangay 19-B sa Davao City. Hinungdan nga daling nagpahigayon og rescue operation sa lugar. Apektado sab sa baha ang mga residente nga nagpuyo duol sa Bangkiruhan Bridge tungod sa critical level ang tubig sa Davao River. Makita nga kusog ang bulog sa tubig sa sapa. Hasta ang Purok 9 sa Bunawan, Davao gilunupan sa tubig baha kagabi. Sa aerial video nga kuha ni Sim Divino hinampas kanyang buntag, makita nga taas gihapon ang tubig baha sa Jade Valley ug Jolieville sa Davao City. Nandiyan na guys sa kalsada yun po. Sa Facebook Live ni Barangay Tigato Kapitan Lito Lapitan kaganyang buntag, makita nga ilang gisulod ang Jade Valley ug Jolieville nga taas gihapon ang tubig baha aron panghaturan og food packs ang pipila ka mga residente nga wala na makwit hilabi na ang mga dusandanas ang balay. Makita sa video nga halos mutupong na sa atop ang level sa tubig. Yes, taas gyapon kasi bisag lamang ko diri sa gilid sa sapa karon taas gyapon na isa pa lang ka gabyon na pa ang ibaba. Then dito sa may Jade Valley, San Vicente o San Isidro o Pichoyang Guri, Santa Maria, taas gyapon ang tubig. Matod ni Kaplapitan, anaa sa 3,000 ang gipangbakwit kagabi nga anaa sa nagkadayang evacuation center. Ang evacuation center mong gabi nagkaroon o problema kasi tagan ang nahitabo na evacuation center gahapon gabi. Usually ang ginagamit ng yun bali halos tulo lang kabuot ang Lilibil, ang Purok 5 sa kilometer 82 sa Barangay 1 o ang Uyang Burin sa Purok 1. Pero gabi daghan ay taga-Deka sa simbahan sa Deka. Then gabi na bulabog ang sa Jolieville o sa Uyang Burin kaya itaas pa manggod ang tubig mo itong naabot ang gym mo itong naabot ang uban dito sa may MMA o karang sa Buhangin. Nahatagan na og pasiunang hinabang ang mga residenteng apektado sa baha. Padayon pa ang monitoring sa barangay. Kuyog ang mga hingtungdan nga ahensya, hilabi na nga wala pa gyud nihubas ang tubig baha sa lugar. Ang nasinating pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao nga may resulta sa baha ug landslide, epekto sa weather system extension sa trough sa low pressure area. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.